patay, no? Lamian man sila ng bawal na gamot. Na ako dire. Akong tistingan. Unsa epekto anang kuana? Mga bagtak sa lamok ni mga tawhana. Sipa ayo nya. Ilang trip? Patay. Mamusil. Ako testingan. Unsa epekto ana? What? Ari ko dire. Babra. Practice kong target. Pero may inigo ko. Lagi mo dia. Magkita ikong adik. Buak bagol-bagol. Ako na sulayan ni hinda ko, be. Ligo na ikaw sa dago. Ako na testingan ngayong gamay, be. Grabe, hari. Tinuod ko nila ingon. Nga makatilaw ka ng bawal na gamot. Porti gidi ang sipa. Murag ako ng kalibutan. Sama akong buhaton ron. Mangita ako kabuhaton. Padung naman ko na klaro kung una-una, eh. Ito na sa mga massage. Ang sagbot. Tama ato eh. 120. Ay nako. Mahal pas bugas. What? Naakong target. Ligo na iko. Sa dako sa gamay. Ngita ko sa tambayan, be. Adto sa kong daghan moagi adik. Kita ko moagi adik. Haha. Bagtak sa lamok. Buak bagol-bagol. Adto na ko. Kita na ko sa tambayan ay. Ari ko magatang. Daghan kay moagi adik. Haha. Ar kanay mga tawhana, bagtak lagi sa lamok li, buak bagol-bagol. What? Ay pista sa unahan. Kayo gutom kayo ko. Mga ukaon. Ay pista man. Na ako'y kutsara. Kayo kutsara. Na ako'y tinidor. Tignan ako'y pinggan. What? Akan ni. Daghan di makaon ani. Adto na ko sa unahan. Sir, di ko mabusog. Kundi sila mong hatang kaon. Ito silang puspusan sa akong kutsara. Sukon sa kutidor. Ugunanan sa kuntingan. Naningagi-adi kay. Kay tawhana. Bagtak lagi ni lamok lagi. Buak bagol-bagol. Naigoy. Sinisang kamay. Ipusil ko! Hindi na ako maganik-adik. Maundang na ko ng bisiwa. Ipusil ko!